ka-feelings ato na karon dawado ng inyong mga maayong ideya nga ka-share. Sa atong topiko karon about sa mga istrikta nga inahan no, sa mga anak ngano kaha. So mga ka-feelings ngano sa tanang makarelate no isip inahan karon nganong atong hatagan og kuano kani murag disiplina man ni Ate Jane para sa ako ah. Yes, kay aron atong mga anak labi na kung babae mahatagan siya og giya or wala man siguro inahan nga mag-expect nga kung ano imong anak mo adto sa kadautan Ate Jane. So karon mga ka-feelings isip ko ano atong tukion niron nga nganong mag-strict gyud ang inahan ngadto sa usa ka anak. So Ate Jane isip unsa man ka atong i-try nga ipa himutang nato ang imong kaugalingon nga usa ka kaanak sa pagkakaroon ba? kung unsay imong bation nga inistriktahan ka sa imong inahan nga siya magbuot sa imong mga lihok. Yes, Ate Will. So medyo kuanta no, naatay ingon pa mga side isip anak ay sa ako man gud nga klase mao nagingon nato nga depende gyud siguro pod sa pagkatao. Kay ako man gud nga klase nga pagkaanak, medyo bisan pa og naa na sa husto nga edad, medyo may pagka-dependent type ako Ate Will. Nga kanang mag-matter gihapon sa ako ang thoughts ang huna-huna sa akong ginikanan. Bisan og na ako'y idea nga nakabuot, medyo mangunseho gihapon ko. Nga na nga type ba? Og na ako'y mga anak nga nagyilang kaugalingon mo sugot or dili si mama o si papa. Inga ni gid akong gusto. Yes, murag naingana nga klase. Murag depende po na sa atong kuan Ate Gino. Murag depende sa imong brain bang. So noon sa nag-unsa to siya pag-dictate sa imong sa imong influences. Murag mga baruganan. Yes. Naay mga tao nga ingana nga bisan pa sa kagamay panila, makuan gid nimo nga nagyud siya kaugalingon gyud nga iyang mga plano nga siya mga prinsipyo. Yes, yon ingana. Murag something ingana no kay sa ako nga side, murag itong akong nga naaman ko'y idea, naaman ko'y kagustuhan. Mangunta na gyud gihapon ko, makasab-an ko or madili, mangunta na gyud gihapon ko, mo open gyud gihapon ko. Pero naapoy mga tao nga ingani nga siguro tungod sa gikan pa sa gamay pa hangtod nga nagkadako murag feeling nila sa una siguro gamay pa ko oo pwede pero karon na anak ko sa husto nga edad na abay ingana nga mga tao Ate Will. Yes. Nga murag imbis nga kuan nila kalipay nila nga naa gihapon naggiya or padayon gihapon nga nagtan-aw sa ilang ginikanan sa ilang feeling is na suffocate or napitlok na sila. So mo rebuild na hinoon sila no ang mga anak mo kuan na hinoon mo rebuild kay sobrahan naman ni si mama. Yes, naay mga ingana kay naapod tay mga ginikanan nga dili pod nato ikalimod nga tungod lagi sa ka-protective ingon ta lang nga gusto nga protektahan nga nangandoy sa kaayuhan sa mga anak. Medyo nakalimtan na nila nga parte pod sa kinabuhi sa ilang mga anak ang mubati og ingon pa freedom nga magdesisyon para sa ilang kaugalingon. Yes, tinuod gyud na Ate Jean mo nagiingon sa atong letter sender karon nga tinuod bitaw atong madunggan nga tinuod ato tang anak o isya atong inahan apan oo magrespeto ta pan respetuhan pod unta kuno ang huna-huna og sa usa ka anak, di ba? Oo. So give and take. Actually para sa ako ang ingani nga mga permission or mga pagtugot ingon pa kuan maulag itong term Ate Will give and take kay isip ginikanan tinuod nga nagkuanta naghuna-huna ta sa ilang kaayuhan pero kinahanglan pod ikuan nato timan-an nato itanom nato sa atong mga huna-huna nga pag once ang atong mga anak magkaanam na og kahingkod, magkaanam og ka-mature, naagri mga punto sa ilang kinabuhi nga gusto nila sila na lang magdesisyon para sa ilang kaugalingon. Yes. Kinahanglan nato nga madawat nga bisan pa man og dili kauyon kung dili siya makat-on tungod kay padayon ka nga nagkontrolar sa iyaha dili gihapon mahimong beneficiary ang imong pag-interrupt o pang-intervene sa ilaha. Na may mga ingana nga pag once igihon nimo og guide, murag dili gani siya makakuha og pagtulunan nga sakto di ay. Kanang ma-realize niya ba nga
bisan di og inganin nako na nga edad kinahanglan gyud di ay gihapon nga maminaw ko sa akong ginikanan. Kay na may ina na Ate Jane nga makita sa ginikanan sa makaron. Makita na ako nga ako ang ina ginikanan. Makita na ako nga dili maayo ang imong gibuhat or dili murag kanang dili gyud ko ako kaangay sa imong binuhatan. So mo interact gyud ko. Yes, so nga may inahan. interact yun na. Oo. Unless lagi pud Ate Will kung kanang ang communication or ang connection sa ginikanan kanang open gani. Walay ingon pa na magitan din ha nga medyo mga kahiubos or mga ginagmay nga mga pagmahay which is mulid or mo paingon na sa mga pagdumot tungod nagmahay kani adto ingana hangtod karon maoral lang gihapon like something ingana ba kanang wala lagi give and take ang Yes, ipafeel pud unta nga bisan once sa ilang nga pagkabatanon nga naay parte nga ilang kaugalingon nga desisyon nga magbasol man sila at least naata nagpa-remind ta or nag-warn ta sa ilaha nga posible nga ingana ang imong nga painan kay ako honestly ingana ang pagdala sa akong ginikanan. Gusto man nila nga pugnan ko pero siguro kung paano if maunay mo hatag sa imo og pagtulunan para makat-on ka sa kinabuhi o di kuan kanang unsa tawag na kanang pasagdan or ihatag sa imo imong kagustuhan pero at least naa sila nga nakaandam nga moalalay nga once ma-feel nimo nga failure ka naa gihapon kay kakuha nagkusog para makabawi. For example, Yes, mga ina ready. Naman po ginikanan good Ate Jane kining mga authoritarian Maog yun. nga klase Maunay nga dili na sila mo hatag og kanang kahigayunan Yes, nga ang dili mo hatag anak. chance. Oo. Yes, oo, di mo hatag og kahigayunan nga ang anak makabawi. Yes, mauna ang hinungdan pod sa akong mga naobserbahan. Mauna ang hinungdan pod nga ang anak imbis kay naa ang pagrespeto, mahimo na hinuong rebelyos, magnirebelde na hinuon kay wala gay bisan ka usa ka higayon nga gihatagan sila nga ilang kaugalingon nga desisyon. So mauna siguro ang kinahanglan nga makatunan or ingon pa mahinay-hinayan na para hinay-hinayan sa mga ginikanan labi na sa mga current no na ay gipanghawiran karon yun na ay mga gipadako karon nga labi na mga teenagers karon or mga bagong tubo karon kay ingon palagi sa impluwensya sa mga unsa dinha nga mga sources dili nimo malikayan nga madala sila kay makaingon ni-apply to sa ilaha mo apply pud siguro ni dili maragi something magud kay sa mga sa una-una magud sa mga bata medyo may pagka scientist ingon pa mahilig og mga experiments at will. Yes, labi na karon nga panahon Ate Jane mga scientist na atong mga anak. Maog yun. O, labi na pag-abot sa gugma, no? Sa ginaingon pala ginato, abisat pag sa katarong, pag once nga mapana ko, no, sa pana ni Cupido, mahimong buta, mahimong bungol. Maya nga bungol. Naata sa peak sa mga pagbati, unsahay makalimot gyud ta sa mga limitasyon. So, Yes, di na to na malikay nga Ate Jane kay ni Agita. yes, mao gani na unta Ate Will ang kinahanglan nato nga i-internalize og ma-realize sa mga ginikanan nga nag-agi pud ta og ingana. So hopefully sa huna-huna magud na sa mga bata masabtan unta ni. So ingana na lang siguro ang ihatag is choices or mga posible nga mga outcomes kuan ba no bisag ipa-imagine lang nimo if magtuman ka ingani manggod mauni paingnan nimo kung maminaw ka sa ako ingani ang paingnan nimo pero naapod gihapon sa imong decision like something ingana bahatagan lang nimo sila og guide Lugway, or oo. murag pananaw Tigaan og kanang i-assess lang nimo, yes no? hatagan ra nimo sila og ideya sa kung unsa ang posible nila kapaingnan kay para kung kung unsa ilang makabot nga desisyon walay mga pagmahay o walay mga kahiubos sa inyo or sa ato nga mga ginikanan kamo manggod kay mauni sa akong mga observations karon no. So sa atong kuan karon sa atong letter sender kanang imong huna-huna nga relihiyoso actually tinuod nga pagkaistorya dili man na sa ingon sa pagkarelihiyoso naana sa pagkatao naana sa kinaiya gyud sa usa ka tawo kay bisan pa og magsige nagsimba magsige nag-adto sa simbahan magsige nag-attend og mga religious gatherings kung wala niya gibutang siyang kasing-kasing wala niya gikinabuhi ang mga pagtulunan nga iya nga
napatalinghugan iyang napamatian dili gihapon na niya mai-apply sa iyang pagkatao. So wala na nagmatter sa kung unsa na ka relihiyoso. Yes, correct na. Maka-remember lang ko, Ate Jen, sa mga linya sa akong papa sa una nga, sige man ta mog simba. Na, ako magyapon mo na usab. Uy, kababuhan. Wala epekto. Makaingon natin. Wala gyapon epekto ang pagsimba-simba, di ba? Na mga nga na, mga maipahid na hinuon na sa Yes. pagsimba. So, maura to ang akong ma-share sa atong letter sender karon at Will. Oh, in reality gid na no nga mahit panghitabo sa atong kanang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ba. So ang ako ikadugang kanimo Ma'am Iris no nga tinuod nga lisod pag lisod gid pag-adjust kung ang atong inahan usa ka akuan kan controlling or strikta kay sa una gani Ate Jane ako nang mahinumduman ang mga istriktang ginikanan nga di gani smile og lalaki nga mo smile po nimo kay yes masuko na sila oo kay medyo kanang higpit ba kanang naana mo pud toy ilang nadak-an Ate Jane so ilang gusto nila nga ang ilang naagian Mao po'y iya pong ipamana. ipamana pud sa ato ug sa atong letter sender karon ang iyang inahan siguro akong naapas Ate Jane nga tungod kay siya na lang ang nagpadako sa ilang mga anak siya na nagmold sa mga bata kay wa naman sila papa so dili niya gusto nga mahitong pawak ang iyang mga anak sa kadaotan so labi na kay ang gisulti sa iyang inahan nga dili ko gusto nga dili sila mahuman Ate Jane kung kung mag-uyab-uyab ang gani sila kanang nanay trabaho so late di ba mostly di na hinuon maminyo kay di naman makakita Nabisi na sa trabaho. mabisi naman sa trabaho so mo nagiingon nga asa raman to sa una ikaw na puy basulon ginikanan sa anak kay nganong wa naon ko namin niyo kay nganong di ko pa uyab-uyabon sa sayo pa so mao na no nga inaana nga ato pong matan-aw unta ang mga kapaingnan or mga panghitabo sa unahan kung atong palabian o kanang ka strikto sa atong pagdala nato sa atong mga anak medyo ang uban mo sunod ang uban na amang gahion Ate Jane no tinuod gyud na Ingon pati Will sa usa ka daw sa kabulig naadyoy buang nagibuang so inana so naagi dili man miingon nga dili pareha ang atong mga anak o kinaiya so siguro sa atong letter sender karon iyang nga nahuna-huna nga medyo nakuratan o medyo kanang nakalitan ba may matong nahinay-hinay unta og nay mga flirting sa una nay mga di ba nay mga kuan lang mo na ilang mga pling-pling lang kuno di ba maanad-anad na to pero sa iyang time kay siyang kinabuhi kay wala man gid siya kaagi sukad na instant man so nakuratan diha ba na inaana Ate Jane nga mahitong pawak noon ka kay di man ka-adjust di man ka-control Marag Oo. nakarelate ko sa instant. so di man kuan niya so napoy sayop sa inahan napoy sayop sa anak so pareha sila do so inana kay ang dapat ang anak maingon ta nga mamate or mo respeto ta sa atong ginikanan pero siguro sa iyang kahuyangon sa iyang na feel nga murag di na ni maayo na suffocate nako so mangkuhi mo kog akong dalan so ulawan inana po. so tungod sa mga kana bitang maulawan pug ka mainsulto murag mo rebuild mangud ka so in a normal na nga feeling sa usa ka anak mga mama no nga kanang ako gani sa una nga kung kusion ko sa akong mama nga naay makakita murag laing gud akong feeling Ate Jean murag kung pwede pa lang nga palamon na lang ka sa lupa. inana na so naay mga rason di ay nganong ang inahan nga naagyo mo istrikto gyud sa mga anak labi na kung kuan Ate Jane babae. So ang rason number 1 to ensure their children's safety. So mo day na ang rason nga kitang mga inahan gyud normal sa ato nga ato gyud silang pahimangnuan permi atong sultian atong idisiplina kay tungod kay atong gitan-aw kung
ang iyahang kasiguraduan. Yes. O yes, safety niya kung asa siya paingon di ba ni mahitong pawak sa kadautan. So inaana ang nature sa usa ka inahan. Mao gyud. So number 2, teach them important value. So ang iyang pagka-strikta dili inaato tan-aon nga makakuan to Para sa nato kadautan o para ra. sa to sa kadautan kundi para to sa ato. No, para to sa ato lalaki man o mababae nga anak, naglantaw ang inahan nga mamahimo kang maayong ehemplo Ana sa siguro ang nakulang, umaabot. Ate Will. Yes. So ang number 3, help them develop good habits. So inana gyud nga kung ang inahan magpabaya sa usa ka anak, sinigurado gyud ko Ate Jen nga ang imong anak walay maayong pamatasan, di ba? Kung pasagdahan lang bisag nakakita ka nga dili maayo ang ginabuhat sa usa ka bata, mukatawa ra ka. So wala kay Yes. reaksyon. Na So ay mga ingana. ako nakita ana mo na nga ang imo pong maani ana ang kinaya sa imong anak kuan po na no nga makahatag po na og problema sa environment kay dili maayo ang iyahang ipakita kanato nga mga pamatasan. So maunay mga rason nga inana sila dili nato i-blame ang atong mga ginikanan nga na ay istriktohon na apoy manay na ibuutan maay pa sila mong compare ba dahil tang mga anak no dali kahit na maka-compare Ate Jane may pa sila may pa iyang mama kay buutan may pa iya papa kay buutan kus kining amo Roy ang uban obra ba kay manungo na ubang mga anak manungo makadungog ko nga na ay manungo so inana pero ang gitan-aw di ay ang gilantaw nila sa atoa ang atong kaayuhan so inana Ma'am Iris no hinaot unta nga masabtan pud nimo bisan wala na imong inahan sa pagkakaron dili nato basihan nga ang iyang pagdisiplina or pagka-istrikta naghatag na og dili maayong kuano future o ng mga maayong panghuna-huna para sa inyo kun dili ang inyong mga future ang ilang gihuna-huna kay dili siya gusto kay mahitong pawa ka sa kadautan kay ang iyang panghuna-huna gyud pagtan-aw niya sa imong nakaplagan is minyo gyud kay what is an kuan na Ate Jean Oo, ingana, 62 anyos na ang siya 26 anyos medyo grabe gid kaayo ang gap so wala imposible dili gid imposible nga dili to siya minyo Yes, oo oo. so di wa man siguro ginikanan o inahan nga gusto ang anak nga ko ano maadto sa inaanak nga problema. So Ma'am Iris hinaot unta no nga masabtan nimo og imo nang ko ano imong ibutang sa imong nauna karon nga ang imong inahan dili di ay sayop sa iyang gibuhat para sa imo ha. Og karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat ni Elizabeth Edwards nga nag-ingon, my job as the mother of daughters is to make sure my children see that every opportunity is available to them. So gamay pagpahalapad Ate Jane para sa atong kuano letter sender ug sa ato tanan. Yes, siguro Ati Will ang atong maikuan anino isip ang mga ginikanan maunay ginaingon nato kaganina no nga ang gihuna-huna ra sa mga ginikanan is ang kaayuhan sa mga anak, especially sa mga daughters. Dili nato mailimod tungod kay isip inahan mga babae ta makabalota kung unsa kalisod ang agian sa usa ka inahan labi na og mahimo ng inahan gyud sa pagpanganak mismo sa pagbuntis pa sa pagdala sa bata sulod sa taguangkan sa pagpanganak sa pagpadako og syempre ang mga challenges isip usapod ka asawa madre di pamilya so mauna dili nato angay nga ikasakit sa mga anak din no mga labi na sa mga kababaihan nga sometimes maulagi nang pareha sa experience atong letter sender nga matake nato as negative ang sobra nga pag-amuma or paghuna-huna sa atong mga inahan. Unsahay mahimo natong isipon nga stricta ra kaayo nga murag wala nag-agi pero maunay angay nato nga sabton nga kasayod gyud kaayo atong mga inahan kung unsa kalisod og unsa kadako ang responsibilidad sa at nato mga babae kung kita na ang musulod sa ingana nga mga butang. So if ever man galing nga feel nato is stricto na or murag di na
angay ang nabuhat or mga gipang istorya ni mama or ni nanay, pwede ta kaayo nga mo reach out sa ilaha kinasing-kasing ipaabot nato kung unsa ang atong gibati. Kay dili man niingon nga tungod sa istrikta walay ingon pa soft part or soft side atong mga inahan na agyud na ang kuan lang gyud lain-lain ang pamaagi nila sa pagpasabot unta sa ato. Posible nga lain ang dating sa ato pero usa ra gyud ang pinakatumong sa mga inahan, sa mga ginikanan ang kaayuhan da sa ilang mga anak. Yes, tinuod gina no, isip inahan ato nang ma-experience. So og karon nato nang ipadayon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day gikan sa 1 Thessalonians 5:18 nga nag-ingon. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So kanindot sa atong mga pulong nga nabati karon mga ka-feelings, naghatag natog inspirasyon sa atong kinabuhi nga maglipay ta ug mapasalamaton ta sa tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi, mamaayo man daw o kalisdanan kay kana kabubuton sa Dios. So atong makita nga naa ang Dios nag-uban nato kung isulay kuno ta Ate Jean kay diha ta iyang makita nga lig-on da ita dili ta hitong pawak no o dili ta hitong pawak sa kadaotan na ata niya gitan-aw sa kanunay. So mga ka-feelings, ug wala naman tayo igong oras sa atong pagpadayon sa atong programa hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.